Ngalad samahan sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. aginaw man na kaninyo, Manaw sa may buntag sa tanan. Sa ato karamisa, magpasalamat kita sa Ginoo, especially Saturday, halad nato kini alang sa pangaliya sa atong mga birhen sa regla. Kanya, ngayon nato siya, natabangan kita, specialmente katong mga masakiton, o nasa karon sa hospital, katong celebrate ng mga birthdays, anniversaries, katong may problema sa pamilya, healing of our family trees, dalang kalag sa oratorio. Especially, wala ka ito mahinumdumi. So, para magsoon, mag-inulsol kita sa atong masalarang mandap kita sa pagtulog kay Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Diyos, mahal na kahamsalan, o o kaninyo may iso na nakarapas ko kuyam sa una-una, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa akong bahaton. Kaya akong sala, akong sala. Busta ng ambuyo ko Santa Maria Caroday Ulay, sa nanganghel mga santos, o kaninyo may iksoon, arin niyo ako yung pusato sa Diyos. Kaluyan na tala sa Diyos, magawang sa na pasayro sa ato masalada doon kita na yung atos karibing dayon. Amen. Magampo kita, naglipay kami Ginoo nining tinuig, nga kasalugan sa kasakit kamatayang pagabanaw ni Kristo, magdala unta kini kanamo, ngadto sa hingpit nga kalipay sa pagkabanaw. Kiniya magipangayo, pinagi sa Kristo yung anak, nga buhay kariwa kaniyo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Ang katawhan ni ingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo. Kay gikunis-kunis kita niya, aron iyang ayuhon. Gisamaran, aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw, sama sa kasiguro sa kaadlawon, ug muani siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo, o Israel? Ingon man kanimo, o Huda, ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag ug sa yamog nga dali lang mahanaw. Busag ipapanton ko kamo sa mga propeta ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan
Mao ang gugmang walay paglubad. Dili ang mga halad. Ang kahibalo bahin sa Dios. Ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Kaluy iako, O Diyos, diya sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluy, papasa ang akong kalapasan. Bugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Kay dili ka mahimuot sa mga sakripisyo, kun maghalad ako og hinurot pagsunog, dili nimo kini dawaton. Ang akong sakripisyo, Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Diyos, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Pagmanggiyatagon o Ginoo sa Sion, diya sa imong kaluoy, pinaagi sa pagbag-o pagpatindog sa mga paril sa Jerusalem. Unya mahimuot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad og sakripisyo nga hinurot pagsunog. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang ipangayo sa Ginoo. Ang ginumalakan ninyo, Santo si Evangelio sumala ni San Lucas.
Kay sugilo sa Jesus, kining sa bingaya, ngadto sa mga maniguro nga sila maayong tao o nagtamay soban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa, Pariseo, ang usa, kuberdor sa buwis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nag-ampo. Nagpasalamat ako kanimo, Ginoo, o Dios, nga dili limbungan o dili himbabayi sama sa uban. Nagapasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana o naghatag akong kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ako kobrador sa buhis nagtindog sa layo o dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan o nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Kanya mingon si Jesus, sultihan ko kamo, nga ang kobrador sa buhis, o dili ang Pariseo, mao ang kikimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos, o ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. Mga igsoon, Bangilyo sa atong Ginoo. Doigon ko, Kristo. So may buntag sa tanan ha. Ang ato karon nga ebanghelyo nitungod sa kobrador sa buhis o Pariseo, no? So tanawon na nato ha kay gamay ra man nga background udlo nga kibaw na matani no nga kaning Pariseo mo lagi isulti sa English nga sila mao separated ones murag gilahi gud sila. Ang feeling nila sila gud lahi, no? Separated ones, sila gud pinakadisiplina, sila ka pinakadeboto o devout, maayo nga tao gud sila, hardworking, no? Dili ka nang silang tuog. They are very honest and prayerful. Okay? Oo. So, ang Pariseo, patog paano bitaw, tanawunon sad, no? Kini sila, mga committed guna sila nga mga religious people, no? Committed guna sila sa religious traditions and kanang highly respected, no? But pasabot nga, angat gud sila. Kanya, maayo pa sila nga tao. Nga naman, tungod kay muampo sila regularly. Kumbaga sa ato, simba gud sila sa adlaw-adlaw, no? O sa ma-observe ko sila sa kining 10 Commandments ni Jesus, no? Sa ato Ginoo. O magpuasa pa nga sila Monday o Thursday. And then, dili sila kanang, halimbawa, may nauban nga, halimbawa sa West Philippine Sea, murag mo kuan sa China, dili na sila, no? Dili sila mo connive, wala sila collaboration sa Roman military, no? Kining tax collector, mao ni siya kanusahay di ganahan mga tao kay mulik tabi sila boys, no? Unya, mao ni sila may very low ang moral standards nila. Ngano man, tungod kay makapatindog din sa balay, kasi din murag bitaw corruption ba, murag mo corrupt, no? O corruption ni siya, no? O unya sa nasod ang pagtanaw nila sa mga tax collectors sa mga kining mga uliktag buhis, kining dili sila kanang hugaw sila. Tinod masun hugaw tungod kay na dato nga pero ang ilang nga kuhaan og kwarta sa mga pobre masad, okay? Unya kini ang tax collector mo connive with Romans, no? Kini bitaw bahala na nasa kupon sa ubang nasod, sa kupon sa ubang teritoryo, basta makakwarta lang sila ba? Anak sila, no? Unya gitawag ni sila nga public sinner, no? Unya mga traitor, mga traidor, unya mga kawatan, no? Unya ginahuthutan ng mga tao, especially mga poor, no? Ang kining pero tanawon na nato ang kanang kalahian bitaw, no? Difference, okay? Sulti magyud ang Pariseo nga ingon siya, I'm not like other people, no? Di ako katulad sa kanang uban nga kanang kawatan, kanang mga mambabay o katulad ng tax collector. Yan pag ipanganlan, no? Nung siya nagpasko na siya, puasa siya twice a week.
Kay dapat once a week ragod na siya pero twice pagani nila, no? So nya hatag po siya nakapulo ba? Mudunay sa simbahan sad, no? Oh. So but pasabot ani nga wala niya gi-recognize ang Ginoo ba, no? Iya lago ko gali ya gi-recognize, no? Especially wa siya magtuo kini nga ang Dios maluluyon sa tanan kay kanang righteous man siya. Unya mao na gitawag nga spiritual arrogance, no? Murag sila gyud maski pamitaw murag angat gyud sila sa uban, no? Oh. So ang tax collector naman sa lain bahin, no? Ingon siya dito siya layo tayo gyud ingon siya sus Ginoo ko kaluyi taon ako makasasala gyud ako anak siya, no, sa verse 13. So kanang aware siya sa iyang makasasala. And then, aware siya na kinahanglan ko siya sa kaluoy sa Dios. Okay? So karon, unsa may reason nga no si Jesucristo gi hatag ining parabol kanato, no? Una, tungod kay ipakita niya nga ang kalahi okay raman ang Pariseo, pero ang dila niya ganahan kinibitaw grabe ka mapatas-on, no? Very very proud because they trusted in themselves. Itong tax collector taon nangita na gyud, no? Nagtuo na gyud sa kaluoy sa Ginoo. Okay? So karon kinsa ang nindot nga na pag-ulit sa balay, kinsa ang satisfied ang tax collector. Kay nga naman tungod kay iyaha ang Ginoo, no? So karon ang ato nga pangutan-on mao nga pangutana nato. Kinsa man ato isundon? Kinsa man sa duha ang dapat na sundon? Actually wala gyud. Kay pareho man sad sila, no? Pero honest tanan pwede sa nato sundon ang Pariseo tungod kay sila nagfollow gyud, nagsunod sa tining commandments kani sa ato Ginoo. Unya pag adlaw pagpahulay, pahulay gyud sila. No? Sunday gyud, no? Unya gituduan kita sa mga Pariseo, Mahudyo, paano kini magpuasa, unya magsakripisyo, no? So dili ko nato sila ma-condemn bitaw totally, no? Ana siya baski sa self-righteous sila, okay? Karon ang pangutana, so kung dili Pariseo, ang model nato, ang tax collector ka, model sad nato, dili sad. Pero na kinaiya dili siya model tungod kay dili bayo ini binuhatan. Abusive ba ang tax collector, no? Kanya dili siya nagfollow sa kining commandments sa ato Ginoo, no? Adlaw ko pahulay, magwarta gyapon siya, no? Ana siya. So, but then we can follow his humility, mapausbanon siya. That's one thing. Ang Pariseo, maayo siya ka tao pero mapetas-on sa biganahan ng Ginoo. Kining tax collector, dagay ang mga sala, pero mapusbanon siya. Okay? So, a humble person. Unsa man yung humble person, ready to accept constructive criticism. Kung mapusbanon kita, isultihan gani kita, baski masakitan pa kita, okay na gunas tanan tungod kay makadawat kita. Pero kanang tao bitaw nga i-correct nimo, unya masuko, mapitaso, Pariseo na siya. Okay? Ang mapusbanon nga tao, dili niya kubli ba? Dili itago ang iyang mga kanang buhat nga dili maayo. Iya ko nag-expose sa niya. Ngayon siya pasaylo, sala siya. So, willingly change for the better. Ana ang humble person. Okay? So, sa may mga lessons na makuha nato diri karon sa atong ebanghelyo, una ba, kay tanaman kita nakasala, no? I-admit nato ang atong mistakes and sinfulness. Baski pari kita, baski unsa kita, mangayo kita pasaylo kung nakasala go kita niya, aminin, no? But pasabot dawaton. Unya, kung papilion kita sa mapitason o sa magpapusbanon, pilion nato gyud ang to become humble, no? Unya, number 3, no? Ato yun nga pilion ang atong Ginoo. Kay kibawmatang demonyo na aguna termino. Unya, ikaupat nga importante gud para sa ako, para sa atong tanan, mao nga mag-ampo kita prayerful. Okay, prayerful. So ang kuan ana, no, ang
ang ato nga question, paano kita maging grateful, no? Sa atong Ginoo. Simple lang yun. Every day, taga-adlaw, we can be grateful to our Lord by counting our blessings. Accepting lang kung ano lang yun ang atua, mga ginagmay nga mga blessings sa atong Ginoo, pasalamatan nato siya. Kung magpasalamaton ang atong kasing-kasing, baka na ang simbolo sa atong pagpausbanon, kay tungod kay ato recognize ang blessing sa ato Ginoo, mapusbanon kita tungod kay nakinangit kita og God's mercy. Amen. So manindog kita para sa pagampo sa katawhan. Uban ang may nulsunon o mapusbanon kasing-kasing, nagabarok kami diha sa imong presensya o Dios, tumaga kining among mga katuyuan diha sa among pag-ingon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan mahimong siguradong dakpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo, kaluy kaluy kami. kami. Nga ang mga publikong alagad magpakitag nilaing pagtagad alang sa mga kababayan, sa mga kabataan, sa mga ilo, sa mga idaran ug sa mga walay puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Chevalier Pari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, nagsusikaw sa mo kasing-kasing o nagpunahuna kung sa among mga pagkinahanglan. Sa imo kaluoy, tugot ang among ipangayo o giampo pinagin ni Kristo, among Ginoo. Amen.
magampo kita. O Diyos, gikan sa iyong kaluoy, nadawat namo ang imong mga misteryo, nangamuyo kami, mawapasilgog kami, kanimo ingon sa angay, kini ang gipangayo, kani Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasag kami. Bayaw inyo mga kasing-kasing. Amo ng lipoy at ako sa Magpasalamat kita sa atong Ginoo, Diyos. Santos mga Diyos katunay mag-aong sanaan, away matarang kayo at magpasalamat kayo kanimo kanunay sa nagdapit. Kayo mo kabubuton nga magpasalamat kayo kanimo pinagis pagpugong sa kakagalingon aron kini mao'y makabadlong kadamong mga makasasala sa among kapamiltason. O garon, sa among pagkakaon sa mga kigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, pasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. O busa uba sa bagay masato sa lahin sa iyo sa imaya, doon sa ipunang pag-awit sa pag-ingon. Santos kayo di kayo ginagtumura sa kasantos padalang sa ito ang pagsantos siya kasar may kaya kanamo galawa sugo ni Yesu Kristo ang Ginoo. Ang sakit sa ito galingon di ko siya upan may pasalamat kanimo tikas natin ingadto sa ito na dumingon dawata kininyo tanadot kan kay kini mga akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa magpagi tapos manihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat ka rin pag-usap. May hatag niningat to sa itunon na dumingon. Dawata kini pag-inom ka mga tananggi kani-ini, kay kini maong kahis sa akong tugo. Bagog tunhay nga kasaputan, at dugo may ulalang kaninyo alas ng mga tao, aron masala mo pasaylo. Mohata kini ang paghandom kanako. Kinamisteryo sa atong pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, walang tubos ka na ako. Pinagis sa iyo, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron pagkantong sa pamatayang pagabanaw na Yesu Cristo na halat kami kanimo mahaling paskrabay kalas kalawasan, pasalamat kami kanimo. Tungod kayo mo kami iso ngayon mo tubang mulagad kanimo. Makami nga mga lawas sa lawas ni Cristo, may sa Espiritu Santo. Inom din ginawa yung simbahan sa mga kalibutan, mga pagkakas sa gugma, uban ni Leon, among Papa, ni Abidoy, among obispos na ng mga pari, inom din yung ang among mga igsoon nga namatay mga ubanhaw sila, o tanan nga nangamatay si mga kaluoy, tagas silang tanan, pagsudong sa kahit si Manaw, kaluoy kami tanan, ba kami ngayon makambit sa kinamtunhay, Maria ay nang sa Diyos,
mas mga apostoles na mga santos, at agatuman sa iyong kabuto na sa katuigan, pagkanila mapatay ko ng kami sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniyo ba kaniyo diha kaniya, dihatag nga na kaniyo gaong nga amahan, diha sigaw sa Espiritu Santo, ang tanatong ko kimaya, hangtod sa kahangturan. Pero pagkampugin sa mga natong gabi, tumapol, ito ka nato sa atong manunubos. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mga yung kami kaniyong ginawin ko sa daotan tayo sa kaniyang panahon ang tabangan sa kaluan na rin kami kanunay sa sala, basta nakasamok, samtang pamot kami wala umang sa pabalik sa Kristo, among manulubos. Ginoong Hesus Kristo na sa apostoles, kayo biling ko kanino kaninaw hatag ko kanino ay tagdaw sala. Ang dili pagsalig sa simbahan o siwo sa kaubuton, tayo sa kanino kayo sa ikaw buhay kahari hangtod sa kanturan. Kalinaw sa gits kanunay, malakan ninyo. Kaya pagitan nato at pagsilay. Kalinaw sa tanan, peace to everyone, peace to you. Maigsoon kini makordel sa Diyos pangsyuwag ng salas kalibutan bulang kita karong dapat at panayam sa atong Ginoo. Ginoo, dili ko ang imong palawat kanimo, panipamulong lamang Laos mamaayo. ko ni Kristo, mga pikanato alas sa krabing tayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako.
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Itugot mo yung at Diyos nga sa kanunay among hatagan sa matidaan o paghatahod o kalawato naman sa makanunay kasingkaw sa iyong santos nga sakramento. Kini amang ipangayop ni Kristo amang Ginoo. Amen. Ang Ginoo managan ninyo. Manasap kanin. Manalay ka na Diyos magkaong sa tanan. Ang Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Tama sa itong misa na ikalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you for joining. Have a nice day. God bless.